Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka asawa nga nagpatago lang sa ngan nga Wingwing. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil de Jesus Cabrera. Kay ang atong magtatampo si Wingwing. Di na akong problema, bahin ni sa kumbana nga puwerte ka palahubog. Ug kung nganong na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Apit, mayo kay niya kadapit. Salamat kay nga ni Soroy ka na ko. Sa iyo lagi ka, di mo lagi ka na. Nag-practice sa kong choir. Amo ba? Kape, na ka kape. Ah, okay, okay, Roy. Eh, kuwan ba? Duyog di ko ading ako ang kaning bagong akong nasakpang kanta eh. Kanang kanta sa dos espadas. Eh, Oh, sige. Mayroon ka kani kani kana. Oh, kana. Ah, mao na. Oy, Pedro, ay Pedro. Oh, kani kani. Sus daam ni ka saka. Ay, kasama kasi kasingit pa gitaon. Asa mo ka? Dito ato lang nanik lagi. Oh, nanik. Ngay kung manok kay birthday kato sa kuan imong. Oh, birthday ko tatay lagi. Ingnas nanik padadara dito sa manok ka kanang mukidabubag tiil. Bubok hindi. Sige, ganahan ko. Ah, sige, larga. Ato ni taon, Ruben. Larga. Okay. Larga. Kung mainutil ka sa gugma, ayaw lang dayon kabalaka. Bahala na og mga ot-ot, daghan pa ang modaginot. Magpritil ka, ayaw og labda. Kay dinining kalibutan may happiness, and there is all of sadness. Ug aron di ka mabisto, smiling me, show your candies. Come to me, atong tambalan ang sinagtunon ning dukan, kasing-kasing giatakan. Panes! El en todo di la baja, el el trila di tambonso, dinamos en casajos, el otap marial Dios kelios, ay pastilan, sige reaksyon. Agwanta lang kay gituyuan. Can you see? Ang kagool ni Permi, soroy-soroy, lingaw-lingaw. Come to me, I make you happy. Can you see? Duna may adlaw, ang kahayag mo walang tao, ang pagbahay mo mahanaw. Japanese! Suzuki ni Chachi Are, Tama raw Toyota Honda, Daihatsu Kia Yamaha, Isuzu Ajinomoto. Magpretend ka, ayaw og tagda, kay dinhining kalibutan may happiness, and there is all of sadness. Ug karon di ka mabisto, smiling me, show your candy is. Come to me, atong tambalan ang sinatuno ni Dukan, kasing-kasing iyatakan. Magpretend ka. Ano, practice na itong mayo dro. Ato kita dro. Ay, bay, Peter, salamat kaya. Basing napakituyo taon. Nya, ingna niya si, kung ano, dani ka, kay magalo Lang tas. labaro kay kung bubok kay manok. Oh, mga ata to rin, luoy to. Oh, ano, so, ano kayo, ngayon nasa swing. Ah, ano pa doon din eh. Day, weng! Birthday ron tatay, day. Unya, mohatag kag regalo sa imong amahan. Ah, mo ato lang ko. Mo great ako niya ba? Hilom di oy, ay kog ilara Jack. Mo great ako sa kong papa. Uy, Pagpuyo, Uy, nasa ni mo rin. Ako nga mahal. Birthday niya, di ko ni bato sa mo. Pagpuyo. Nahibaw na ko sa imong style Jack. Moadto kas birthday ni tatang kay naa may inom. Ay, gamay ra kong imnon na yun. Gamay, gamay, sure. Kanang musuka kag maayo mo na gamay nimo. Ay, gamay ra lagi taon. Ug mulir pa dayon ko. Ah, ah. Ah. Bro! Sa hilom tani nga, gailom to ya sa oh, hilom mo nung tagay pa niya. No, na Brad, tagay no, tagay no. Kamu kamu niya, oy tagay mo. Ay, Bida. Birthday ro tatang. Enjoy ta, enjoy. Tagay, tagay. Sa. Ah, eh, may sabi susumba na to. Oh, Jack. Ha? Ay, Tang! Ha, happy birthday, happy birthday. Dakos-kus kong tatang. Dakos ko. Happy Buhi, buhi ko. Happy birthday, happy birthday. Buhi na ko eh. Ha, ha. Ganiha pa ka sige great na ko gusto na. Ah, Love-love di ka, love-love di ka, di ba no? Ah, di ba love-love na to tatang na ko bisag ikaw di ka nga ng tatang pero love ni mo dili ay yung tubag di mo kulutawo di ka. Laboy, laboy, laboy. Habang sa ni, habang sa ni, wala na ni. Love-love na ko. Ay, love-love, di ba? Love-love na to mga barkada, mga kakigol, di ba? Love-love. Ah, Ang paraw nga Jack ay wa pag gyud mauli. Alauna na sa kadlawon. Ano iyang giingon? Nga igo lang siyang greet ang tatang, muuli na dayon, awara. Ha, sagutan uli dayon. Styles mga bakakon. Tawgan ako ang manghud ni. Kuan bi, Diya naman sa amo si Kuya Jack ate, wa ate Wingwing. Nag-inom naman sila sa amo kong mga kuya. Hubog na si Jacqueline eh. Oo, hupot na kayo ti. Sige namang balik-balik ang ang istorya. Sama na ba kayo? Ingnas tatang bipalihog ngay pabadlong na para di na mo inom. Badlong ito ganina. Nasuko noon. Sige sige Queenie, salamat sa imong pagtubag ha. Ay kanang ari-alang diri si Kuya ti. Aron kung makakita nimo, maundang na lang siya. Inom, hupog naman kayo ti. Uli na ko sa amo. Ipong, ipong na ko. Ipong na ko. Uli na ko sa amo. Eh, na Jack, ito tingnan mo Jack. Brad ko eh. Brad. Oh, Ika, ako Jack. ito Jack. Wala, mas lipong ko na mo na. Na sige pa, tingnan ako. Ah, muli, nakakahadlo ka sumisawa sa. Oh, tinuod na. Tinuod na hadlok ikot. Wa ko mahadlok, Brad. Kanang di lang ko nagubot ba. Butan ko gubara. Hadlo kay kang kamel. Kita, Brad. Pati ay. Dito mo banner sa sawa, ha? Bana ta, Brad Jack. Ay, ito tingnan mo. Brad lagi ko. Wag kay nga sa akin. Brad ako nga. Ah, Brad, eh. Dito mo pander sa sawa, ay bana ta. Halika na sa malibay, kita mo. Oh, no, sa. Ligil lagi ta pero gabok ng regaligi. Gabok. Dawatan niya, eh, pre, ta kayo. Eh, be, ha? Eh, eh, Ha? eh? Imo na. Be, ara, be. Ah, Iyong mata na ko, eh. Uli na ko. Uli. Oo, tayo uli, oy. Uli ako. Bubog, bubog. Eh, Tahalo sawa, tahalo kamel, ha? Pati ay. Puti ah. Eh, Si, si. Yo. Nangga mo na yung nimo sa kamel mo. Hindi ka hadlok, di ba? Lagi. Ah, sige. Lagi. Ah. Ayaw na. Unsay mo gisulti? Ha? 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 Sige sulti nimo, sige siga nimong mataron. Ayaw Dito ka. Dito ka. Si Wingwing imong asawa. Ha? Di ko kamel. Kani. Dili, ya, kamel. Kani. Kamel ba? Kani. Ah, kani Brad Aldwin ba? Kamel, binangga mo na niya. Nya. Ya, eh. Ako mas Wingwing, ako may mga asawa ron. Aray Ah, ko. Brad, uli na, yapas na sa gumandar ako. Yawan ko nila. Bugbog, bugwak na may kayo, basta masuko. Ikaw, lagi ka sa usawa? Uy, Jack, naunsa man ka oy. Driver na sa taxi. Siya'y mohatod datos ato. Laki karon. Brad, brad! Gwapo mo ko nimo, eh, gwapo mo ko nimo. Ah, bida. Oh, sir. Ah, asa? Asa? Ayaw na ko blood eh. Oh, bida. Bagay kami, Jack, Jack, nayabag naman ka oy. Mao ka kung mahubog magmaoy ka, wala kay batasan. Ah, Ay, dong driver, pasensya na gyud ka dong ha. Sorry gyud kaayos tanan dong. Baguski, baguski mayo, baguski. Way kaso, ma'am. Uspan gini ko. Ludan pagi ko ni Maron ha. Pasensya lagi ma'am. Ay, mabuntog yun na ako. Ay, sorry gyud kaayo dong. Anong paminawa dong? Kay paraw, paraw na paraw. Sorry dong. Pa! Waki mercy! Niya na gitas ato. Ganina ra yung kulatahon nimo hasol kay kas taxi ganina pa. Ah! Da, hinay ra to pero lupog ka. Tuog ka lagi na sa akong sagpa. Amaw ka da. Kung mahubog mura kang irumbuang. Mao ni akong bana, makainom na gani, wag ayo ang pangutok. Sa akong kalagot, akong gisagpa pag abot ng musbay, nakuyapan, usog man akong sagpa. Unya to. May kay nakamata na ka. Eh, hindi lang sa akong trabaho ron, no? Ano man? Labad kaya akong oh nga. Sakit nga akong papangi nga no kanina. Huli ka may bawag na unsa ka. Oh, di ba? Ah, gito man ako pag-uli eh, ni ha? Huh, gikuha ta kas inyo kay pwerte gid mong hubuga. Ah, hubog kay ko? Oo, taon. Uy, ano hubog mo ko rin? Dali, ano akong himburo. Kamay rin ba ito akong gilon? Hilom, gamay sa mong kagaral. Recorded by X Thunder Gaming. Oy, Weng Weng! Weng! Oh, ma. Sa Oy, man? pastilan ang imong bana. Tuwa na sa simnanan. Tuwa sa may bilyaran. Ay, da, pasag di ito ma, uy. Bahala siya sa iyong kinabuhi, uy. Unsay bahala? Mura ra ba itong nakakaglalis sa iyang kainom? O, o, unsa ma? Ano ka, sukol? Sukol, lagi, sukol! Unsa ang sukol ka nila, ha? Tubag! Yan pa mo sukol mo kuya oy kay luoy ko nimo. Unsa ka? Higa sa bulu. Ha, luoy ka? Ha, luoy ka? Lagi ko na. Luoy ko nimo kay kini akong kumukon kay gani nimo buktot ka ni. Ah, bida bukto, de, giruan. Yeah! Ah, Ay, ay. Dai ko ko igangin mo kuya. Bida. Ah, saan saya ako na iko? Hangin na iko nimo. Di ay hangin di ay kreb. Ops, ops. Hangin eh, hangin ha. Igo giling hangin, ikaw pa ba ba? Ala, ala, ala. Buang ko. Ay, Ikaw si mo kumo kuya. Kanahan ka, kanahan ka. Aray ko no, gildo ni. Ala, ala, ala. Kunin mong glass window kuya. Bayad yung ani yun. Bayad yung ani. Ala. Bida. Animal, juga pauli, ma! Samad ko dai. Oh, ay, ay, ay. Ah, Ano ka? Artista ba yan nimo? sakit kay akong tiyan day. Ay, noon, ano lang ilom. May nasakit ang tiyan mo. Dat ako pital day. Ha. Ayaw, ayaw. Anong gusto mo pa ospital man ka? Agwantahan ng kasakit sa imong tiyan. Eh, gusto ko mamatay na ko eh. Gusto Dili, ka. oy, dili. Tambayi ko day. Ha? Tambayi. Hmm. Ginasakit ko. Kadiyon, may palito kong tambal ni mo, Jack. Oh. Im na ng tambal. Wow. Ay, 350. Kabugnaw, gisod sa rib. Bugnaw kay na. Muna im na nga tambal. Ano mawagta ng sakit sa imong tiyan. Oh, abli. Ano ko? Ay mo inom sige di ka no? Ah, abli. Nindot kay ni imnom 350 day. Basta bugnaw. gisod. Animal hangula gid mo naoy kahangul gid Tugod nimo. kayo kung dili na to imnon day. Bugnaw mga kayo. An, sige suka-suka pag-ABS Jack, ha? O tatang, Uy. mao nga ni ako kay dadun na lang nako siya sa ospital tang. Ay, no, kadiyo na kay magkuha ko kwarta. Hinay lang, kuya. Hinay lang, good. Mauli ra bitaw kas inyo. Ay, swing ha. Ano ikaw, naghatod na ko din sa amo, men, ha? Duty pa man si Ate Wing Wing, kuya. Oh, duty. Basig. Gaapo to siyang laki, ha? Kuya Jack, uy. Ayo, papataka pa man sa hanil, kuya. Uy, butan pa yan na si Ate Wing Wing. Ni ano day musbay queen? Dito kog ospital. Nakagawas naman di ay mo. Busy mga katubang ni mo laki! Unsa Jack? Recorded by X Thunder Gaming. Ate Wing Wing! Ate, si Kuya Jack kay tuwa sa eskina. Hubog na kaayo. Ha, ha? Unsa? Ay, niinom na sa dayang paraw. Hangol juga ni kiinom ba na, ha, uy? Ah, sige, Inday, ha. Salamat sa pagkahibaw na ako, ha? Ako apason ang paraw, bi. Tanaw nako kung dili ba mo maalibwag sa inyong panakiinom ron. Pare, sumsuman. Pare, wala tayong sumsuman, ha? Di man to isuwa. O kanon, para sumsuman to na to. Kinsay rin naguro sumsuman, ha? Istong ay. Istong. Si Istong ang gwapo wala in town. Ka-iskoy. Ano si Istong, ha? Stop! Ay, ay, bida. Ikaw na susuman? Ay, ay, forbida, no. Ang tubig ko! Drama ni Boy Lino, patalingog! Bida sa no ng istorya, istorya. Ah, ay. Ah. So, bida, ano na yung paingon kanina to? Ha? Urlon? Kinsa'y patay? Kinsa'y patay? Ha? Kinsa'y patay? Ha? Kinsa'y patay? Ha? Ah, ay. Ah, hindi ko, hindi ko wasay. Ay, hindi ko wasay. Sulo, pag itom. Bit-bit, pagdaas sa isanggot. Nguha ng puso sa aking ay na, Doon na isanggot ay, forbida, no? Ah. Hoy, ikaw! Ikaw sa kamatayan, ha? Kamatayan ka? Patay, patay, sundon tayo tanan kay kamatayan, patay lagi, patay lagi, patay lagi. Ah, oy, asa man mo, hoy! Nanagan man mo! Hoy! Ah, dagdag way tingog-tingog ay. Forbida. Naamang, hadlok di kamatay. Ah! Ah! Ikaw, ngano ka ninagan? Bida, di ko hadlok kamatayan. Babae, kamatayan. Bida, dagan mo ko, hadlok ni mo. Kailan mo ko ni mo, kailan ko, kailan ko. Ay, minatay, nakaila da ini nako. Kailan ko ni mo, ako hadlok ni mo, ha? Prank ka, fake ka, kamatayan na ka. Wow! Kinsa man kuno ko. Wow! Si Wing Wing, ikaw! Ah, Ano sa? nakaila da ka nako? Muli sa ato na. Muli sa ato. Ha? Ay, ang isulob sila sa ako yung palitan na. Kita ka na? Beber sandal ang sikat. Ay, Oh, ay, balik ko. nasakpan akong beber, ah! Ay, Wing Wing. Ay, kay maayo nga ipakasal ta lamang duha ni Jack. Ipakasal ko kamo aron sa dili na mo magsigig away. O sa simbahan mo kaslon, aron doon na mo'y blessing sa Ginoo. Ang inyong kaminyuon, Nya, tang. mablessingan. Ang gasto, tang? Ako, Ha? kami, kay kami may nagkakalakinan. Ay, di lang siguro, tang, eh. Unsay nga, Ayaw na lang ipakasal ni Jack, tang. Anong di man kuno ka magpakasal na ako, Wing, ha? Pino na kayo dalan na dyan mong lawas ang laing laki. Mga ba? Oh, ma'am, Wing, maayong hapon nimo, ma'am. Ah, uy, ah, kinsa ka? Harungon di ka. Ah, kita ka. Uy, Jack! Kinsa ka? Mao ni? Unsa ba ko? Nagilabting, unsa ba ko? Ilabting na nimo. Sugot sa gingong tatang pakasal tang doha. Ha? Mao ni mo laki? Ha? Ba? Tara. Ha? Tara. Kailangan sa kasawa. Taho di ka maayo. Para lang maayo, ha? Ay, kumpungin, ha? Ay, pungpungi. Ha? Sir, ayaw, sir, maluway ka na ako, sir. Di ko lalaki. Ah, hindi ka malaki sa kasawa. Kinsa lagi ka? Sulti! Para lang maayo, Jack, ha? Ah, Sulti. Rider, rider ko, sir. Ha? Nagatod ko, parcel mo nga asawa, sir. Parcel? Sinuhat ni Monica sa Sidon, parcel? Ah, nakainom daw ba ka na parawa ka? Ay, ay. Ah, lamig ni mo. Eh, sus, sus. Unsay parcel, ha? Rider ko, sir. Nagatod ko parcel. Ah, Shopee o Shein? Siya, sir. Sakita na akong babae. Ah, imo, imo. Natangtang akong ipon. Ah, imo na ang ipon na Kaya tata. kag mahubog ka, Jack, mo. Ah! Mao ni akong problema, basta makainom unya mahubog ang akong bana magmaoy. Mura pag mayabag. Wala gyud ilhon, wala batasan, pataka na lang yung hamag. Hasta ang tig-deliver og parcel gikulata pa niya kay ako kunong laki. Unsaon ko na akong bana? Hapakon ko ni, unsa magkamo ang pasultihon. Wing wing. Said marketing. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. ang atong sinder Ate Pres, si, si Inday Wing Wing. Wing Wing. Ah, si Inday Wing Wing. Ah, kanis Wing Wing Ate Pres, yang bana plahubog kayo, grabe ka plahubog. Nya lasa tong eh, may ningon man yang tatang taon nga ipakasal na sila si Wing Wing, di balibad si Wing Wing. Namin nag-deliver og parcel. Sus kulatang Jackie oy. Bok man og ayo. Kulata kay nagtuo siya nga mautoy nakaingon nga di balibad si Wing Wing nga di mapakasal ni Jackie tungod di atong lakiha pero di man di ay tig deliver man des parcel ate pres bunog taon kaayo nya mao ni ang problema ang kuyawa niya sao ni ang bana ang kuyaw ato og mukiha tong taga parcel tong lalaki nga og gitaon to isa ma Bugoy daw diskuido ba, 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 diskuido gyud tangtangong ipon saon lang ana mao ni atong problema. Ah, dai. Sito nga na to niya. Wing Wing. Dai Wing Wing. Wiwi ana niya. Ayaw na lang tao nagpaim na yung bana gyud ay sa saon ay lisod gyud kay na magmaoy man siya. Bubugbi, mambugiro ra ba taon? Mao ni problema nimo nya og magpadayon na inana day. Makasugat yun na siya kanang katapat niya. Doon na gyud yung mga higayon nga masugat siya katapat ah. Ah, goodbye na siya. Di siya mahadlok sa kamatayan nga imong gipang gibuhat ga himo-himo ka nga ikaw mo sa kamatayan, wag yun siya mahadlok. Pero hindi kamatayan na niya, wala gyud na siya mahimo. Ang kadlukan na na niya dai kanara yung bala o kanang dunggab o mao na mao na yung mahitabo niya. Ate Pres, sa imo kasulti aning wing-wing? Ah, iyan ba na dili man pa kung ano dun pa imnon. Di gyud kay nabi ay tao gyud na inana no. Di Tinuod ka nimo na. inom hilumon. Ug di man kainom hilumon pero makainom pati sa baa. Sama. Yung mangita gubot. Mo, Gamay kaayong kuan diferensya. Iya ba din kuanon munang dili maayo. Sinitiban. Para nako di maayo PM nun. Sinitiban makainom sa una, Ate Pres. O, Kita ano, ba? Sige kanta. Oo. Kanta niya ingon to. Maayo. Gil gil kanta ta gil. Mao gyud. Ikaw, Pareha ni, awa mo inana man mi, Ate Pres. Tuog ka ka? Tugot, Ate Pres. Di ko mo kanang musuri-suri. Kuya Ba? ko. Mamatay? Oo, kuyawan ko mamatay. Mamatay? Kuyawan ka nga. Mamatay. Mamatay. Mamatay nga matuga ka? So, matay ko tulog. Sa matug. Mamatay nga matuga ka tinuod? Tinuod, uy. Dili, kanang makainom ko. Kanang suri-suroy. Ay saba kay kaalan oy. Dili, uy. Kanang, oh, kanang mag-inom. Tas saba kay ko, pero kanang iniguma na to, kanang mabuwag na ta. Ah, tuwag na ko, ana. Pero mabuwag na ta. Di na ako masuroy og lain lang. Basta mauli na ko sa bahay, Ate Pres. Wa na. Tuwag na na. Kay, pero kato anniversary na to, nindot, malig, aligre mo anniversary sa HP. Malingaw Lagi ta. kay saba man kay kay magkainom. Tagsara po na may tabo, Ate Pres. Tagsara ta makainom niya. Anniversary pa yun, Christmas pa yun. Oo. Pero pila na ka Christmas nga nilabay, Ate Pres, nga wa ko ka. Di ka minom. Wa na ko minom. Pam, ikaw. Ikaw yaw yaw. Ang palahubog gulya, ang kanang ako, mahisgot man mo, mahubog ako, ro sulti ni mong gulya nga, di jud ko kibaw kung sa'y nahitabo. Mainom dai ka ba? Katong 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 Carol. katong kausa. Mao ba? Ang Ato katong ko kausa. si Carol, di mo ato ginom ba? Ay, atik-atik na to eh. Kadiyot sa akong pambitan, dili kasi nga sa tong sindira ni. Wing wing. Wing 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 ba? Ma'am Wewing, kung ari ka diri sa unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo, asa man nagso 9, kung ako masayop. Ah. Okay, ngadto sa 10. Taas-taas ni ha, paminawa, ma'am, ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimbag mas Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakighilawas sa isig kalalaki o isig kababae kawatan, hakog, mga palahubog, ug tigutang-butang, o malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Apil di ang palahubog ani. Kaning nahitabo sa imong bana, ma'am, dili man gud kasagaran ang ako sa ako naging gulit kung ako mahubog di ko kay sa nahitabo. Unya kana bang ingon po sa Ate Pres kung makainom ka bulat saba kaayo ko ang ako tong pangutana ang kaning kinaiya ni yang bana mahubog og sa dili mura pa ako magyapon. Mao ba? Wa man jud dali diri sa kilano nga nabuotan siya pero mao kining kinaiya maldituhon. Mahubog og dili. Oo, magdali ka wa pa ni sa kasugat to kanang magdagkutsilyo. Tapos isog. Oo, oo. Kapan siya? Ma'am, kanang dili gud maayo nga ay mong bana ingon ani perme kay ngano pananglitan og makaatol niya siya og kanang mga Isog. hay sa drugas. Dili sa matrasan oy. Kargado, kargado ra ba karon ba? Inom niya mga drugs niya, lain ra ba utok. Kani siya wanon siya mag-drug. Diretso ni- Oh, murag wa ko kadungog. Dili kani siya, buta di siya ano mga drugs, pero kasugat kani siya mga drugs. Oh, Grabe na ba yun ang drugs? Grabe gyud kayo. Tanawa Sabot lang. Tawas Toledo, di na nakikipatay. Toledo, tong 12 anyos ka. Patay. Oh, katong Follow up ni attorney. Kato dito norte ko liya, yang mama yang di martilyo. Kani mo yung sugatan. O mo na niya, nya asa Oh. mga human rights ana ron sa mga ginikanan katong napatyan. Pero ang drug drug pusher gali o drug addict patyon lihok na yung human rights. Oh. Pero kanang mga inosente taon kayo nga patyon nya kuan nun, wag yun Ang human katong rights. bata sa Toledo gulyat murag giputol tingaling oh kay nabuwag man sa lawas. Tinuod eh. Luoy kayo. Hatang la pala pagitalan sa iro. Ang katong katong sang si kuan ba si sa nga tong bata Jane aw sa to? Joy. Joy. O si Joy. Oh. Barkis sa Barkis. Uya, Barkis. uya ang katilang gisuspikan, wa jud kuno sa kibaw, wa jud kuno siya magbuhat. Ah, kahay ka, hayag mata Sus to. Ginoo. Oh, primero ingon man siya nga naglakaw siya. Usa punta na torneo. Pero pero ni angkon siya siyang edad pag sunod pangutana wala siya angkon. Yung sa Naging na attorney napabongboang ra na. Balik ka. Kabalik- balik ka. Maweng, hunungan ka ng bisyo sa imong bana kaysa ko nang gingon. Gingon na ana siya pirmi kanang ay hinulto pa sa siya mga trabahoon. Wa wa murag makalimot siya bang kay ini kamuntag mo anam siya oh, nakauli ko din day kasi nako nako ngano di ko. Oh, mao lagi pananglitan og naa sa trabaho. Nagtrabaho ba ron siya sa opisina? Nagtrabaho ba ron siya og hardware? Construction worker ba kasi? Magkahinultol pa kasi nga pirmi sang nagmaoy. Oh, lagi. Madunga gid na siya, ma'am, para doon na siya kabaguan, no? Kay pananglitan na na mo yung mga anak, wag gyud may kaugmaon yung mga anak. May makita. Oh, na na oy, iba na naman ti bata. Na. Oh, wag gyud may kaugmaon. Imo niya mga anak po niya pong maminyo, o kaya po nila makapangmana sila, o makapangasawa po sila palahubog. Oh. Pero kadtong gingoy mo gulat nga, awrin yung natin pres nga sing gulat ko nung makainom sabaan. Ug ako mo makainom dito ko kibaw ko sa nahitabo. Oh. Natinga ko. Pista man gud gulyat. Pista. Oh, nag-aabot man sa akong ex. Ah, karon. Natinga ako. Ano naman? Pagkabuntag ba? Huwag mo ko kibutan itabo ng gabi eh. Ah, Natinga ako pagkabuntag. Ano naman? Kung nakakaon kong sili, hanghang man. Salamat naman nakatito naman noon. Kuna ko ang pasultihan. RMN, RMN, RMN.